The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing us under of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke 11:28, but he said, Ye rather, blessed are they that hear the word of God and keep it. Romans 1:25, for they exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served the creature rather than the Creator, who is blessed forever. Amen. Isaiah 53:5, but he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. John 14:27, peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Isaiah 41:10, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kuna na pa kita mga sala na atong gitinir kay kini, kung dili na to isugid nato sa Dios nga mahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9, principle, the rebound technique na gaingon. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you unbeliever, the issue you face is not naming your sins or confessing your sins. It is using your volition aron ikaw makahimos labing merong danong desisyon nga imong mahimo sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Let us pray. Mag-ampo kita. Salamat o Diyos ni inilaino sa mga higayon nga imong gahin alang kanamo imong mga anak. Anong kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. O bani kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlos kamatuoran. Salamat. Nini nga mong Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan na itong mga subscribers. Welcome. Itong mga igsoon diyan ni Kristo. Anyan sa kita nining atong adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Padayon ta. By the way, ang atong title, atong giduputan, mao kining Developing Divine Viewpoint. Okay. Kagahapon, ni ay
of course, ako kaning gi-mention nga anhi kita mo sugod sa pagtuki ni nga adlaw ang usa ka magtotoo nga mubati na siya pagka-arugante. Okay. Ang pagka-arugante, pagka mapaytason, kini siya mo react ngadto sa pagpiit o pressure. Doon na gani mga pressures kinabuhi, mudayo na siya og react. Samtang ang pagka mapaubsanon, humble nga magtotoo, mutubag o mo respond lamang ngadto sa pagpiit. You see ang diferensya? Ang arugante nga magtotoo mo react. Apan ang mapaubsanon, humble nga magtotoo, mo respond. Karon, ani ang ikaduha nga talamdan sa kinabuhing espirituhanon. Aron imong mahigugma ang Dios, kinahanglan nga imong ilhon siya. Right? Now, o garon ato siyang mailhan, aron makailata kaniya, kinahanglan tas pagtuon sa iyang pulong. Adlaw-adlaw. Yan do makapabasa pagulagways protocol nga plano sa Dios. Well, to review, ang protocol nga plano sa Dios nagaingon nga usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa hustong paagi. Ug ang hustong butang mao ang doktrinas pulong sa Dios. Ang husto nga paagi mao ang pagtuo niini adlaw-adlaw. Paminaw, pinaagi lamang sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga makatunan mo ang mga espirituhanong kahanas nga mao'y makapahimo nimo sa paghigugma sa Dios o sa pagkinabuhi sa espirituhanong kinabuhi. Ang kalibutan puno og mga Biblia karong panahon na. Tinuod na. Daghang mga tao ang nag-iyag mga Biblia, gani na mga dili Kristohanon nga nag-iya po og mga Biblia. Apan, kini silang mga tawhana di makasabot sa Biblia tungod kay wa man kini sila gahom sa Espiritu Santo nga mopatin-aw unta kanila. Ang akong gisgutan ang mga di magtotoo. Pareho ra gud ni sila kutse nga way gasolina, unsaon man niya sa pagdagan. Kay matod pa si Bruhanon 5:12, dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo. Apan hangtod karon, nagkinahanglan pa kamong mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon. Sinugdanang mga leksyon may tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon, di na kay humok, gahi na unta. Apan hangtod karon kinahanglan gyapon kamo gatas. Now si Pablo nagsuwat ngadto sa mga Kristohanon nga taon-taon nang nangaluwas. They have been saved for a while. Dihay diferensya. Something was wrong. Kinahanglan na unta kini silang mga Kristohanon, nahimo na silang of course unta, nahimo na unta kini silang hingkod nga espirituhanon, spiritual adults. Kaya nagsige naman di sila tuon og mga uswag o advance nga mga pagtulunan. Apan nanginahanglan pa man di ay ni sila og bibiron. Nakasabot ka sa akong Now, nga no gud ning naingon man ni mga tawhana ini, nga naman. Tungod kay nagpabalda man kini sila sa ilang pagtuo sa pulong sa Dios. Nang giduka man ni sila sa Bible class nila. Daghan ni sila mga balibad nga mopalta sa ilang Bible study. Nagpada kini sila sa kalibutanong mga butang nga maoy nakadani kanila
inay mudupot nda sila sa pagkaton sa pulong sa Dios. Wa ni sila makatuman sa plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Sanglit, wa man ni sila mahibaw sa iyang plano. Plano ba sa Dios? Wa ni sila doktrina sa ilang kalag nga mauuntay ilang magamit. Nauisip mga Kristohanon, kinahanglan ta ang pagsunod sa panig-ingna ni Ginoong Jesucristo. Ingon nga tao, as humanity, si Ginoong Jesucristo mitubo sa lawas o sa kinaadman o gikahimutan siya sa Dios o sa mga tao. Giyon sa pagtubo ni Kristo sa espirituhanong kaybaw. Pinaagi sa masubayon o gadaw-adlawng pagtuon o pagkaton sa pulong sa iyang amahan. Nagpabilin siya sa pagkapuno sa Espiritu Santo o giyang gigamit ang 8 sa napulo kapaagi sa pagsulbad sa problema. The 10 problem-solving devices. Ang napo, enumdum kagiyon sa pagtubag niya si Satanas sa matag higayon nga gitintal siya nini. Iyang gikutlo ang balaang kasulatan, scripture after scripture after scripture. Ang iyang mga tubag sa mga tentasyon nga gihimo ni Satanas kanunay gyung magsugod sa mga pagi. Suma sa naisulat sa balaang kasulatan. Now, sa atong pagpadayon, sa paghisgot bahin sa paagis pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon, anay dugang mga prinsipyo nga angay natong makatunan. O ganiya ang mga prinsipyo. Una, sa dihang tapuon o hiusahon when you combine ang pagkamapausanon, humility, ug ang pagkamasulondon, obedience, ana kay kagawasan o gawasnon ka sa imong pagkinabuhi. You have freedom in your life. May kagawasan ka gikan sa mga detalyes kinabuhi. May kagawasan ka gikan sa kapitos o kapiot o stress. Ug may kagawasan ka gikas mga sala nga may kalabutan sa pangibog, lust. Now, unahon tas pagtukbil ang bahin sa kagawasan gikan sa mga detalyes kinabuhi. Freedom from the details of life. Well, you see, ang mga detalye sa kinabuhi, mao kadtong mga butang nga nagatukmod kanimo sa pagunahuna gawa sa imong pag-ingon og di gyud ko malipay og di ko maangkon og bag-ong balay o bag-ong sakyanan o boyfriend. Now, paminaw, kung makatunan mo ang bahin sa pagkamapungsanon, humility, ug bahin sa pagkamasulundon, obedience, ngadto sa pulong sa Dios, imong maamguhan. You will realize nga ang kalipay nga malungtaron dili gumikan ni ining mga detalye. Ang pulong sa Dios diha sa Proverbio 3:13 nagakanayon man, bulahan ang tao nga may kaalam og panabot. Nadugang pagyud nini, imo nang nakatunan nga ang mga kakulian o makulba nga mga kaimtangan sa mapananglit sa naay mamatay nga imong hinigugma o naay disgrasya o tingali na kay masinati nga pagsalikway sa katilingban, social rejection, kini silang tanan nga matang di gyud makaagaw sa imong kalipay. Nakasabot ka? Dili. Sayod ka na nga dili ka kinahanglang mo-react o musinta. I think that's the right Visayan word. Dili ka kinahanglang mo sinta ngadto sa pagpiit kanimo
o you fall into stress. Inay ka mo react, you rest on the Lord. Ug bato ni ang hingpit nga sulod nung kalinaw, bisan pataliwaan sa katalagman. Even in the midst of disasters, na prinsipyo. Ang mga tao nga malipayon, happy people, ginadala nila uban kanila ang ilang kalipay, bisag asa pa sila mo adto. Ang imong pagkagawas nun, you're being free. Ang imong pagkagawas nun, gikan sa kapiit, freedom from stress, sa higayon nga mubati kag kalagot, kabalaka, kahadlok, o pagbating sadan, guilt, sayod ka. Nga ubos ka na sa ubos na ka niya na sa pagpiot, stress. Ugwa ka na magkinabuhi di sa plano sa Diyos. Nahigawas ka. Okay? Ang but pasabot, wa ka magawa sa plano sa Diyos. Ang but pasabot nga, na putol ang imong pakikamitay sa Diyos. You see? You're out of fellowship. Gumikan niya na. Now, ang Salmo 118, versikulo 6, nagkanayon, kung ang Ginoo kanako, dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimos mga taong bato kanako. Now, di yung kaangay mo react o musinta ngadto sa pagpiit, pressure, inay ka musinta, angay kang mutubag. Sabot, dili kinahanglan nga ikaw musinta o mo react, kundili angay kang mutubag o respond. Pinagi o pagtuo by faith ngadto sa pulong sa Dios, sanglit sayod ka naman nga ang plano sa Dios sa imong kinabuhi, igo na. It is sufficient. Aron imong masugakod ang bisag unsang katalagman nga modangat diha kanimo. Sabta gina. Ang Roma 8:31b nagaingon, karon unsa may atong ikasulti may tungod niini? Kung dapig ka nato ang Dios, kinsay makigbato ka nato. Ang pagkagawas nun, gikas mga sala nga nagalambigit sa pangibog, freedom from lust-related sins, daghang matang sa mga pangibog ra ba? Lusts. Daghan ang gihisgutan sa Biblia. O gani pipila ka mga ehemplo niini. Una, okay, are you ready? Itong hisgutan kini mga pangibog. Ang nag-una niini pangibog sa pakighilawas, sexual lust. Now, pangibog kini sa pakighilawas uban ni kinsa nga dili imong kapikas kinabuhi. Sexual pleasure with someone to whom you are not married. Sunod, material lust. Pangibog kini sa mga butang, sa mapananglit sa bisti, sakyanan, salapi, ubandi. Okay? Mo ni material lust. Sunod, criminal lust. Unsa man ning criminal lust? Pangibog kini sa pagbuhat og mga krimen. Now, sunod, chemical lust. Unsa man ning chemical lust? Pangibog kini og drogas o ilimnon nga makahubog. Sunod, approbation lust. Pangibog kini nga pagadaygon sa ubang tao. Sunod, power lust. Pangibog nga makadumala ka sa uban. Sunod, ego lust. Ego. Pangibog kini nga mahimo kang number 1. Ikaw gyud ang mag-una. Now, ayaw pag una-una nga tungod kay
Wa ka may panghibog sa pagkikilawas nga, wa nagyug kay panghibog sa pagkikilawas sa imong kinabuhi. Sama ra ka na sa sayop nga panguna-una nga ang gamay nga white lie dili sala. Okay? Now, sa di pa kumalimot, ang gahom sa usa ka magtutuos pagkinabuhi, ubos pagpaubos, o pagkamatinumanon, nagsumikad sa pagpuno kaniya sa Dios Espiritu Santo. Dihas Pilipos 4:13, si Apostol Pablo nagkanayon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Now, ang pag-ingon ni Pablo niini, naghisgot kini siya bahin sa kalig-on og sa gahom nga nagagikan sa Dios nga Espiritu Santo. Mao kini ang samarang gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan sud sa tawhanon niya nga lawas. Now, ang maong matang sa gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, available alang kanimo. Yes. Andam kani. It's available to you. Na prinsipyo, ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon, persistent and consistent, pagkat-on o paggamit sa pulong sa Diyos, nagahimaya gani siya sa Diyos. He is glorifying God. Unas tanan, ang hamtong nga Kristohanon, nahimo ng usa ka dili makitang bayani, invisible hero. Pinagi sa ingnon tao dynamic power nga iya nang natigom gumikan sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios regularly, persistently and consistently. Tungod siyang pagkamakugihon o pagkamatinumanon sa pulong sa Dios, siya panalanginan sa Dios. Ang iyang panimalay ug kadtong iyang mga higala nga gikauban niya o gikauban sa pag-eskwela o pagduwa bas paugnat sa kusog ug bisan ng iyang nasod. Kadtong tanan nga gikauban niya, he associated with, bisag panagsara niya gikauban, kadto silang tanan mapanalinginan. Samtang yun na, kini siyang hamtong nga magtutuo, nga mao'y tinubdan sa tanan ni ini mga panalangin, wa mailhin ibisan kinsa, gawas lamang sa Dios ug sa iyang mga manununda. Una-una lang kini, usa ka janitor lamang kining maong hamtong nga Kristohanon, ug kini siya mao'y nakapauswag sa korporasyon o kompanya nga iyang itrabahuan. Ang mga espirituhanong panalangin mudahili gikan sa maong hamtong nga magtutuo. Mudahili kini ngadto sa tanan nga nagapalibot kaniya. Ang Salmo 23, 5 ngadto sa 6 nagkanayon. Giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo, o gipa-awas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma, mag-uban ka nako sa dibo kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ug ang Hebrehanon 11:6 pod nag-ingon, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinagis pagtuo. Without faith, there is, it's impossible to please God. Kaya muduol sa Dios, kinahanglan gayon mo tuo nga adunay Dios o gantihan niya ang mangita kaniya. Now, ikaduha, ang hamtong nga magtutuo, a spiritually mature believer,
nahimo ng bahin sa giingon taog pivot. Pivot, P-I-V-O-T. Gihubad ko kinis binisaya og tuyukan. Tuyukan. Now, bahin na kini siya sa maong pivot kauban usab sa uban nga mga hamtong nga Kristohanon. Diha sa mga maghuhukom, Judges, Kapitulo 7, versikulo 5, si Gideon mitapok, he grouped together og mga 300 ka mga tao. Og ilang gibuntog ang Midyahanon nga kasundaluhan nga sobras 5,000 60,000 ka kasundawhan. Kining 300 ka hamtong andam nga mga magtotoo mipildi, miparot og labihan kadaghang mga sundao. Prinsipyo, pagpakabayani dili kay walay bili. Be a hero, not a zero. Prinsipyo na. Now, okay, din sa Amerika, karon, diin mao naman gini ang atong barod country, mga lungsurano naman kita, kadaghanan kanato, ang nakapalig-on nining nasura o nakapagawas no niini, a free country, mao ang gitawag tag pivot Christians. Mga Kristohanon nga tuyukan, pivot, bisan pa sa apostasiya o sa way pagtuos kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Oh, by the way, ang buot pasabot sa pulong apostasiya from the English word apostasy, mao kini ang pagbiya o pagtalikod gikan sa Dios. Ang usa ka apostate nga nasod wala na ipagsalig sa Dios. Mao na ibot pasabot sa apostate. Ug ang laing pulong nga in English, pivot, ang buot ipasabot ni ining punga mo kini. Hugpong kini sa mga hamtong nga magtotoo nga nakapahatag og kauswagan who provide the prosperity ngadto sa ka-client nation pinagi sa prinsipyo sa pagpanalangin tungod sa panagkauban, the principle of blessing by association. So, okay. Bisan tuod ko ng Diyos, nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanhon ug magkinabuhi unta sila espiritual nga pagkinabuhi. Pinagis pipila lamang ka mga hamtong nga Kristohanon. Mahimo sa Dios sa pag-iway ni nasura gikas iyang pagkalaglag, pagkaguba. Ang gikinahanglan ra niya mao ang pivot. Usa ka hugpong sa mga hamtong nga Kristohanon kinsa mo'y isip nga asin nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Ang hamtong nga Kristohanon mao ang asin sa katawan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat o kaparat, unsa ang paman pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na kapuslanan. Ug angay na lamang ilalabay unya tunob-tunuban sa mga tao. Mao ka nagisulti sa Mateo 5:13. Kung kining nasura nga Amerikanon, the greatest nation in the world, muwad-an na gani kini siyang pivot, tuyukan sa mga hamtong ng mga Kristohanon, ang Diyos wala na laing kapilian gawas lamang sa pagdisiplina niining atong nasod o pagguba niini. Kasabot ka? Now, pilar magyud ka tawo ang gikinahanglan sa Dios nga ma-preserve niyang usa ka apostate nga nasod. Pila? Di ko katag-an nimo apan dili ko katugaan nimo apan usa ka butang nga akong naibawan o kini matuod nga pagabutang. Tinguha gyud nako
nga mahapil ako ni ining maong pivot. Kung mahitabo man ugali nga matumpag kining nasod nga Amerikanhon ug naon niya mga kaguliyang sa iyang palibot, kini ang akong ikasaad kanimo. Ang Dios sa kanunay magaiway gayod sa pivot. Sa kanunay gyud. Always. Nakasabot kabag unsay always? Ang gikinahanglan therefore, mao ang pagsiguro nga magatuon ka sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw aron sa ingon niya na ikaw mamahimong bahin ining giingon taog pivot. I hope matnguna nimo kana. Prinsipyo. Naghantang mga prinsipyo din Ang katigwangon dili kalikayan. Ang pagtubo kapilian. Kung mabaro sa English. Growing old is inevitable. Growing up is optional. Nakasabot ka ba? Ang katigwangon dili kalikayan, ang pagtubo kapilian. I hope by this time, kung gipanginaw, nga naklaro na nimo ang mga lagda o sumbanan alang sa kinabuhing espirituanon. Ang labing una, o ingnon tang Rule 1, mao kini. Kinahanglang mapun-an ka sa Espiritu Santo aron sa ingon niya na makabuhat, makatuman ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Sabtag na. Huwag ka pasagdi nga mag-inusara sa imong pagpakigharong sa kalibutan. Wala. Andam ang Dios sa pagtabang kanimo sa imong adlaw-adlaw nga panginabuhi pinaagi sa iyang gahom o grasya. Kanang gahuma nagagikan pinaagi sa pagpuno sa Dios Espiritu Santo ug maorang susamang gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao in His humanity sa tuyo nga mo'y iyang gigamit sa pagpakig-asdang sa mga tawhanong tentasyon o sa iyang pagsugakod sa silot tungod sa atong mga kasalanan nga naitabo dito sa krus. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo usa kini kayano nga paagi sa ato nang gipang tun-an. Sa dihang makasala ka ug moangkon kaniya ng maong sala ngadto sa Dios, imo bang i-admitir imong angkonon nga nakabuhat kaniya na mao ni gitawag nito rebound. Imo dayong mapabalik, you immediately recover ang pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Anay gubat nga nagakahitabo, di ba? Ito ang puding itunan. Naay gubat. Dili kay away lang kini, gubat gyud, full scale war. Na kini sa sulod nimo. Ang kinayang magkasasala ug ang Espiritu Santo nagakaatbang, nagailog kinsa kanilang duha ang makadumalas imong kalag ug dayon sa pagdumala naon niya sa imong hunahuna sa imong mga kalihukan. Ang imong hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo ug sa imong kahibawo sa pulong sa Dios nga mao ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Sa laing bahin, ang Dios wa magahangyo nga dili ka magpakasala. Nagmando gyud siya kanimo nga ayaw buhat og sala. Sayod ka na nga kon maningkamot kas pagkinabuhi sa imong kinabuhi pinagi sa imong kaugalingong paagi nga nahigawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, ang imong buhat maora gyud ang lihok sa unod, energy of the flesh. Og kini gitawag og
tawhanong maayo, human good. Apan speakers nga bahin, kung tugutan mo ang Diyos Espiritu Santo nga mo'y muduma sa imong kinabuhi, ang imong mabuhat mao ang gitawag og Diyos nung maayo, divine good. Ang Kristohanon nga napunas Diyos Espiritu Santo lamang ang makaproduce o makabuhat og Diyos nung maayo ug mao ray makahimaya sa Dios, dili tong tawhanon nga mga maayo. Sa gayon nga ikaw makasala, maputol diha ang imong pagkikambitay sa Dios. It will be cut off. Bisag kinsang Kristohanon makasala man yun. Apan sa dihang mo rebound o mo sugid siya, may balik dayon siya sa iyang pagkikambitay sa Dios. Samtang na, may balik ikaw gikan sa imong pagpakasala sa wa na pagpaluwas pag-usab. Ayaw na balik-balikan magpaluwas ka usab kay humana ka na maluwas. Bisag kinsa nga mituo kang Kristo, luwas na siya. Ug luwas na sa hangtod sanglit si Kristo man ang mibuhat sa kaluwasan. Ug kadtong iyang buhat hingpit naman ug dayo na, perfect and permanent. Kasabot ka? Hinoon, ang sala nga wa ikumpisal o wa isugid, disiplinahon ka na sa Dios. Unconfessed sin, it's going to be punished. Kinahanglan mo respond, mo tubag ka, ug dili mo react, mo sinta, ngadtos disiplina sa Dios. Disiplinahon ra ba ka sa Dios? Tungod kay iyang ka manghihigugma. Ug kinahanglan mo respond po ka positibo ngadto sa iyang pagpanton kanimo tungod kay imo man siyang gihigugma. Gusto? Angay kang makakat-on gikan sa disiplina. You should learn out of that discipline. Tuguti ka na siya, ang disiplina, nga magganoy kanimo ngadto sa pagbalik nimo sa pagpakig-ambitay sa Dios pinagi sa imong pagsugid kon rebound. So, kini nga itong ipanghisgutan, mao ang mga pasiuna, priority sa Kristohanong pagkinabuhi. Do you realize that? Karon, moadto kita sa pagpadayon sa paghisgot bahin sa ikaduhang lagda sa espirituhanong kinabuhi. Karon, aron atong mahigugma ang Dios, kinahanglan nga ato siyang ilhon. We must know Him. Ug ang bugtong paagi nga ato siyang mailhan, mao ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Nahinumduman ba nimo sa pagulagway description sa protocol plan of God? Did you recall? Can you still remember? Kini nagaingon og ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa husto nga paagi. Ug ang hustong butang mao ang pulong sa Dios. Ang hustong paagi mao ang pagtuon niini sa matag adlaw. Kasabot ka? Pinaagi lamang sa adlaw-adlaw pagtuon sa doktrina nga ikaw makakat-on sa espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, nga diin mao kanay makapahigugma nimo sa Dios o makapakinabuhi nimo niining espirituhanong pagkinabuhi, spiritual life. Ang mga daotang desisyon nga imong paghimuon mao ay makalimiti sa imong kapilian unya. They limit your future options. Ingon nga Kristohanon, as a believer, ang imong tumong, your goal sa kinabuhi, yano ra kayo. O kini mao, ang imong pagkat-on sa pulong sa Dios o sa paggamit niya na
ngadtos matag desisyon nga imong paghimuon. Ang Kristohanong pagkinabuhi nanginahanglan usa ka masubayon o matag adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Ako gining gibalik-balik nga there is a need for us believers to study God's Word on a daily basis. Ang paagi nga makatunanta ang doktrina gitawag og Operation Zeta. Ang Operation Z nanginahanglan usa ka pastor nga magtutudlo sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo, accurate teaching, ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang pagsabot sa pulong sa Dios sa magtutuo, o ang paggamit sa pulong sa Dios. Ato ni ipadayon ugma. Napay daghan nga atong pagatukion. Okay? So, gihangyo ka o giagda ka. Dili ka gihangyo, giagda ka. Gidapit ka. Nga magpadayon ka sa lahutay nining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Maora gyud kini ang pagi. Katong mailan og tataw ang Dios sa atong kinabuhi. Magampo ta. Balaan mo nga Dios. Salamat niining laing higayon sa among pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat niining grasya nga among gipahimuslan. Dada kami pagbalik ugma aron kami magkapadayon niining among spiritual momento mahangtod magkampuot kayo namo ang among ultimate goal as your children nga ang espirituhanong paghamtong. Nga diin na kami katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat sa mga panalangin o katakos sa paghigugma. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.